Hello guys, madung adlaw ni tanan. Welcome back sa among channel Ay and Mariano Family. Karon day guys, padong mi sa Kasabas kami ni Mama og niliksian dyan. Si Gina mi, kay nami paliton adto. Das liksian dia. Hey kabe. Hi. Tas Mama tos likod. Galakaw rami kay arong makatipid pud ba. Kay 20-20 man dari kada isa og madung mi adtong nay kuan, Kasabas Merkado. Hi, hello. Enggak kaya ni mo magbaklay. Ha? Diya mga Japan magbuwak guys at tubitas na among gi-charge nan diya moabot mi didto mag-vlog ra ko didto inig manguha na magbuwak at tangiran ninyo guys inig maabot na mi unja. Be. Nangay kagbuhok be. Wala ba ta kadag panjo be? Tawam ka day. Na dragon fruit farm dari guys. Ato da kanang asud mga dragon fruit ay na dragon fruit daghan. Arera padong sa kuan guys Kasabas. May motor ha. Hello guys, dada Miss Bay sa among ang kanang tig-charge dyan dare. Salamat dahil kay kada adlaw ra ba mi mag-charge. Na dyan balik dyan kuan guys. Namalig dyan na si Jagbalot. Kasi gusto mo palit na ni dare sa Kasabas. Shout out dare sa Tag-Ijas Balot ni Ate Marisa Lucica Orapa. Diyan salamat po nimo te kay kada adlaw mag-charge ra ba Miss Injuha. Wala ba di ra ba jud magpabayad, mauwaw po tag balik 1/4. So guys, mao ni ilahang balot guys, basin gusto mo palit nararay dare sa Kasabas. Narang daghana kaadyo guys na reverse basi gusto ka mo palit magmukbang makakagisa ka tre nara dare daghan das like si anda guys. Balot pa imo ga nagbaha. Dani mitig ka og balot guys ug nami kwarta. Nami kaadyo lagi. Unja darag tag-ija guys mo pakit on. Hi te. Hi! Kami ang Tapos tag-ija. mama guys. Kami ang tag-ija sa balot. Mura pag balot. Na sila kuan guys sa nganda nay day. Kuan tang Kamutikong para sila mayuro sa liba. O, kani, kisabit lang sa nga. Isangit. Butan jenis dinami ba? Uy, kay ba mo kasi itanong, mana? Di dyan ingana, dabong, kanang nga ibabaw. Bali, idapit are. Ingani ra day kuno kamub di kuno pala biag taas kay magdugo. Sige nahan. Bitaw guys, ngani ra kuno kamub guys kay ero kuno mabuhi. Kay nga to ra katas ang naiguwang di kuno mabuhi. Di ba be? Uban-uban puslik si andar eh. uban. Humas buwak dari ra pus kamutikong na inganday. Guys, dari dek buwak guys gani among gipangadyo datos na among gichargean. Ni ila Ate Marisa. Salamat din sa imong buwak te. Sa kare ganahan ko dari dia. Dapod ang isumpay datos katong nasang adlaw guys. Among gitanom dadto isumpay na dari. Labat ba ilabat. Dianas my love Mariano. Mariano. Hi guys. Siga-siga mag-jacket. Tama man ang laba. Siga-siga. Siga-siga malagi. Para may lahan ang item ako. Gikan kag California. Kaya abroad. Makaabot. Magtanom mi guys. Sana may kuwan buwak. Tanam mga dari. Hinluan sana una. Okay guys, dari sana ako hinluan. Ari na itanong para hinluan lago gamay. Para makita buwak. Gahi man, mabuhi ka ni. Bubuan ka ni. Bubuan gamay. Bubuan ni naghuman. Ito sa una. Mutupok ba ning gahi man? Sa mutupok.
agkilid na. Kuha na rin ng usok. Eh, buwak may ang ipakilid. Atsaw na. Dahil nakataman niya. Dahil nakatamang kay nagkuyo mo na mo. Nahimog yung po ng labat. Okay. Oo, nagmukuan. Taka nagbuwak. Buwak na ng sili. Hinduan sana guys. Gusto gugaw. At ahong tamnan sa hangguwak. Ada ka na naging adlaw karyano. Kanina sila si mo utok? Ay, sorry. Ha? Hindi ka sa abroad, guys. Isa ka? Ha? Kanina sila si imong buno-buno. Ito ako siguro. Ito ikaw? Huwag nagdamog kag baligwan po. Dito guys, sorry ah. Mga ito pasensya rin do. Talong sarang na pang posa. Sorry guys, last na to, last. Yan ako. Sana all last. Mapiskan mo guys ha? Hindi guys ha? Pasensya na mo guys ha? Pasensya na. Mga doon ako sorry. Mga doon ako sorry ng kuhaan. Nang May ice naging na. di na gud ko mo usab. Kausa na lang. Di ba guys? Kausa na lang Nakantay ko nga no. nun. Ha? Kanta man ha. Last chance, last chance. Maningag di na gud ko mo usab. Kausa na lang. Kanta mo good na. Balik magkutsilyo. Ari na po ko, nagtanom na kong sugod guys. Ari sa ko dare. Ay, matigbasan dyan ang kuan list, Mariano ha. Radyo, radyo. Ganahan ko dare guys, sa purma ni dyan dahon. Nga ni dyan dahon na. Inja, bubuan ni na inja. Ika na dawat-dawat of the flowers. Ada na. Bisuon sa diha. Flowers for you. My love. Thank you very much. Nganig naong ba? Hama. Ang di ka na santurig ka na po. Ano man eh, marami naglumboy. Lumboy si Kalami Radani. Para ko naglumboy. Grabe tao. Kalami Radani, lami pa naghawid. Kaya ganahan. Tanan po, tigit-tigihon man. Kaaning, naapog ka no. Gahi guys. Gahi idiot. Sana all deot. Joy, doon nagtarang sana all. Kamu mo doon. Aw na, promo. Siya, garaon. So, nagkuhan ba? Ay nako. Ay nako. Ati ka. Baw, gukutsilyo. Ang bubuan guys, kay gahi. Ang sakit ang kamot. Bubuan dyan na dito. Kaya arong di mamatsay. Arong di matigbak ba guys. Ano, matakbo yung ano ni Laut? Labot mo. Dan tadi kesedih juga.
napaganda na ninyo. Ginamit na lang. Sira diha kay San Maris. Ganahan. Masang ka? Di ka kita guwapa. Naman po. Bilang na rin. Nangan na to guys. Kaya namay na po ang buko. Grabe mga tug at mga bagtos oh. Hapit na Mariano, huwag na rin magamay. So pila na ito si Eric. Puro tang bilib ni mo. Kapag natin na bilib. Di bang? Puro tang bilib day. Sigaw man, gikan nagaling California ka rin dyan. Ano jacket o kuhan? Kitundon. Madyo ka rin, kaya nag-jacket na eh. Kaya magsige na naghukas. Mura gingag mo na kunog itsin nga napagod. Aglikod. Kaya sige hukas. Shout out ito Pablo. Salamat. Pablo Tabia. Salamat sa imong yatag ng jacket. Rosie daw. Wapo kong balik 1/4. Ito mo po. Itong daan. Naapad. Ano ba si I? Puro bato kan. Gani anak. Pulos kikukog. Bato na. Pulos kikukog. Ano na lang. Karong ganahan. Busa. Kukog tadari. Takan. Basa natin igula. Ani basi ni mabalik man. Katas ba? Suka sana all. Suka, suka, lugluga. Berahe. Sana all. Ganahan pod, Mariano. Lapit lang. Makautot na ka ha. Sana all, nagsunod. Pala bituwad ni maumod ka. Antos, ang mas santos. Manakog talong guys, last na raman guys. Sugod adto to ah. Kita ito dahil. Tama na to guys. Kami natanawon guys. Sama sa kalami na ho. Char, ganahan! Ha? Mga na guys. Mga na makugtanam guys. Sana pang bubuan. Arang mabuhi ka din eh. Hindi matigbang. Bubuan na ho. Diyos ka tama nagbubo kang. Kasi nabot na kang. Dari? Mamay naman yung dani, kaya basa naman ni daan. Saan, basa, sa naol. Sige, daghan.
mabuhi ni. Mabuhi ang ta ni. Para di na ko magsigpangag yung buwak. Shout out day ko sa tagi dyan ng buwak. Sa among automatic charge. Ni Ate Marisa, Lucica, Orapa. Ay, te, salamat sa mong buwak. Salamat po sa kada adlaw nga mag-charge mi das inyo. Nanirata man ang tubig, so delivery sa akong tubig. Te. Tapos mama guys, namakbo. Tara guys, nice na tanawon guys. Very so good. Ang tudad to ah. Di maklarog uban. Nice tanawon ng color dari nga dapit. So guys, marani among vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw. At angin na po among vlog ug mga adlaw guys. God bless ni inyong tanan. Bye bye.